Ako nga na kay kwarta. Wala na lagi. Nahurot na sa agay ganina lagi. Oh, hindi wa mo ato na ko. Ayaw ba? Ayaw good. Ayaw lakaw good. Kapuyay. Ayaw lakaw ba? Kapuyay. Ayaw lagi. Ayaw ba? Na mangungusara sila kung nagkasakit ka. Mali pa yun na itong agagahapon nung tumabalik pa. May taldili ni mahopda ng kusog na nasa daan ibuntag na makatalog. Kas gani sa una garon sige naglubog.